Cluster na tayo. Ay, nakuha ka atso. Sera. Ayan. Ato pinakadulo pa. Ha? Oh, ato pinakaubos. Gana, gusuba, gana na. Hapit na. Car accident. Mati tayo na sabon. Nakuha na. Oh, napa na dito ada. Wa pa mapitaw tanan mga tulitan. Wapang ni humana nga kita nao. Apa na muli humana? Gunya ni mutal. Ya lang ko. Ay, car accident guys. Pinakatuktok sa good. Segundo. Kasi
Hindi, kaya kiwasuno na muli na nung ka. Sana naman nung ka. Hindi, siyapit na human, muli na nung ka. Kaya kaspasugod. Para magyabo maglakaw kay ini kahuman na musakay ka na dali naman tamabot ito. Nagyabi. Balik ko. Ito magyabi na mo. Check yung sa paglakad to. Buhot na ron nagkuhan ng to. Pag kinapigan. Ipit kayo bugan, duwar ang buhok. O duwar ang tanong. Laman unda. Mga ano na ito. Pero yung ano dyan te, yung nag-drive, okay lang. Huwag galo silang anim. O gani adyo pwede daw lagi kadungan. Dito na lang boss. Duot to ng tubig. Boss tubig. Pag nampak ko sa tubig mga lumot, tingali sila. Patay ko sugar gana to. Gara-gara. Gara-gara. Patay noon. Ito ya juga lagi buka ang pagpapaan. Kuan lagi sir na kabitan ang dito sugat sa anak na. Pag naglikid-likid pa na nga dagmil ni. Ni bawan ro ang kamas abot ang gawas sa baro sa kaya na ro. Bukod na rin ah. Among dinis. Among dinis. Car accident, guys. Vintage mo na. Guys, car accident. Tama, cluster na tayo.